The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. My people are destroyed for lack of knowledge. There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. For the law of life-giving Spirit in Christ Jesus has set you free from the law of sin and death. I give them eternal life, and they will never perish. No one will snatch them from my hand. The Lord is my helper, and I will not be afraid. What can man do to me? For all who are led by the Spirit of God are the sons of God. Whoever is not with me is against me, and whoever does not gather with me scatters. All things are possible for the one who believes. Before we start our daily Bible study, dining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. Ingon nga mga magtotoo as believers in Christ, we have to obey the mandate of God. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved. John 3:3, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God.
busa sa hilom, magandam ta sa tagsa na ito kakawalingon. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala na usab kanamo din hinindapita aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa imong paglugway sa imong kinabuhi. You extended our life until this moment, which indicates that your plan for our life is not yet over. Kami igo lamang nagasunod, nagatuman sa imong kabubuton o Diyos. Imong kabubuton nga kami magatubo niya sa imong pulong pinaagi sa pagtuon ini. Nga among kalag magatubo ngadto sa pagka-espirituhanong hamtong. Kaya mo man kaniya ang among common goal as your children. Aron sa ingon niya na pagkabot namo niya ng maong ang spiritual maturity na kami katakos unya sa paghimaya kanimo, pagdawat sa panalangin, sa may katakos sa kinabuhi, capacity for life, for love, for blessings. Ubani kami o Diyos, niningamong pagpadayon sa pagtuon sa imong mga balaang pulong o Diyos. Thank you for this Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kini grasya nga mong gipaimuslan. Karon o Diyos, nagampo kami nga imo kami hatagan niya ng necessary concentration sa pagpunting sa among pagtagado, pagtutok diyan sa imong igatudlo kanamo nining adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan. Welcome na sa ning atong Bible study through the YouTube. Aniya pa kita nagadupot sa atong tunanan, lugukan sa atong hilisgutan nga mao ang grasya, the doctrine of grace. O ato naman kining at kanimo sa makadaghan unsa gyud pasabot sa grasya. We give you the definition of grace. Of course, before defining it, we already knew that this is a doctrine from the Word of God, that grace is God's policy, His divine policy. Whereas His arch enemy, who is Satan now, before he was Lucifer, he has also his own policy, which is evil, dautan. Mao na nga kita sudong duha ka kasumpaki nga pulisa or policy o ingnotas binisaya lagda o sumbanan o sa may imong define ini apan mao kini atong itutukan nga grasya ang atong gisunod. Sanglit mo man kini ang pulisa sa Dios, policy. So, grace, gracia. We define it as grace is all, ang tanan, all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Apan sa linangkob sa tinibuok na natong pag-define ini, kinilihok ug buhat sa Dios. Alang ka nato. Bisag dili kita ngayan, dili kita takos. We do not deserve it. We do not work for it. We do not earn it. Grasya. Gani kini atong gibuhat. Grasya. Atong gipaimuslan kining maong grasya. Kay mao man kana ang tugon, tuyo, kabubuton, plano sa Dios nga kita magasunod sa iyang mando, magatuman sa protokol nga plano nga iyang kanang provide kanato nga mga anak niya. We just follow His mandates, His will, His plan, His purpose for our life.
So mo ni kining adlaw gigahin kini sa Dios sa kaniyang tunga pang tanan. Iyan na kining giandam. So anara kanimo isuong magtutuo mo pahimos ka ba nini o dili. You have your free will. Now doon na ba yung mga pundok nga maingon nato nga murag di sila mo tuo nga na ay free will. Well, kaklaro kaayo sa pulong sa Dios nga gihatagan kita nini sa Dios kitang tanan ng mga tao. This is the issue bahin sa kalaglagan sa tao. Well, we do not delve on that particular subject that belongs to another category. So we just concentrate on the doctrine of grace. Okay? So magpadayon ta. Gracia. Will you open your Bible now to Colossians chapter 3 verse 12? Colosas 3:12. Now, okay, sa in English, taking that particular verse, put on. Mo na naguna, yan ang maong bersikulo. Okay? Put on. Now, kining pag-put on, pagsulob, gumikan kini sa atong pagka-elect o pinili, chosen. Okay? We are elect of God. Eklektos, mao kanay original nga Grigo nga pulong, eklektos, meaning elect, meaning chosen, elected, or election, nga may kalabutan lamang sa magtotoo. Okay? This is applied only to the believer. Kay ang tanang mga magtotoo, paminaw, tanang mga magtotoo ni Ginoong Jesucristo, all believers in Christ, are chosen, pinalabi, or pinili. Now, bahin hiningingan lang nila og predestination. Now, ang buot pasabot nini, dili ka na gimbutan. This is the provision, pagsangkap kini, sa pagkamakagagahom sa Dios, sovereignty of God for you, believer. Alang kanimo magtotoo. In eternity past, sa kanadtong wa pang tanan, for your execution of the protocol plan of God. Aron ikaw makatuman, yan ang gitawag og protocol nga plano sa Dios. But again, the believer is still free. Napa siya kagawasan to use his volition. That's the other name for volition, sa free will, okay? Whether to avail of God's provision or not. Okay? So nakikagawasan. Apan bantay nga na sa prinsipyo ginganlan og volitional responsibility. Ambot pasabot nga tanan natong himuong desisyon as Christians, as believers, kita ra gyud ang manubag. We are the only one answerable, responsible, and accountable for any decision we make in our Christian life. Sabtag na. Now, okay, in another note, abrihi ang imong Biblia dihan na usab sa Efeso Kapitulo 1, versikulo 11. Ephesians chapter 1, verse 11. Nagingon kini, in whom also we have obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his own will. No kining inheritance, no? Unsay Visayan panulundon? Okay. Panulundon. This inheritance, by the way, is part. Bahin kini sa itong gingalag predestination. Okay? Apan, di man nga ang predestination, dili ka na gimbutan. Okay? Pagsangkap lagi kini sa pagkamakagahom sa Dios, alang kanimo magtotoo. Ngayon kinisangkap sa kanila itong mapang tanan, aron ikaw makatuman sa
execute sa protocol nga plano sa imong kinabuhi. Kasabot ka? Okay. Adto na punta sa 1 Pedro 1:4. By the way, kini nga itong ipangisgutan, ha? May kalabutan kini gihapon or under the main topic na ito nga, the doctrine of grace. Okay? Mismo kini nga itong pagpahimulos na mong mga kanang kamaturan, grasya kini. Right? Okay. 1 Peter 1:4, balik ta. To an inheritance incorruptible and undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you. Now, okay. Verse 5, want to get to sa verse 5. Padayon. Who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time. Now, kinahanglan atong inumduman nga niya kita ni ining panahon sa angay-angay nga mga kanang kahigayunan ug angay-angay nga mga oportunidad. Okay? So, we are in the age of equal privileges and equal opportunities. Gawas pa nga kini age of grace. Gawas pa nga kini age of the church with all her mystery doctrines. Itong isgutan ni kagahapon ra ba, may tungod dining mystery doctrines. Kini nga itong ipangtunan, mystery doctrines kini. Kay kita ni aman na hisakop sa kanang mystery age. Okay? So, by the way, talking about election, katong ingon nato kaganiha, bahin ni ining pagkapinili and predestination. Kining duha, alang lamang nimo magtotoo. Okay? Huwag lambot ang di magtotoo ni ini. These are only for believers. Now, kay ang Diyos, God has already known in eternity past kinsay mo dawat o musalikway sa kaluwasan. Gusto? Pagka-omnisyente sa Diyos, naibawa na niya kung ikaw mo dawat o siya musalikway. Naibawa na sa Diyos ang tanang tao. Just imagine that. Tanang tao, dungan. Naibawa na sa Diyos kaniyang tungo pang tanan. In eternity past, naibawa na niya. Kinsay mo dawat sa kaluwasan, kinsay mo sa likway sa kaluwasan. Now, naibawa naman ta nga ang kabubuton yun, katong gipadaya nga kabubuton, declared will sa Diyos alang tanan nga tao. All members of the human race. Iyang kabubuton nga ang tanan maluwas. Man na nimo makita diya sa 2 Peter 3:9. 2 Pedro 3:9. Klaro kayo nagaingon sa in English. God is not willing that any should perish, meaning kanang malaglag, kundili, o God is not willing that any should perish, na imausa, just imagine, but that all should come to repentance, meaning maluwas. Kabubuto na sa Diyos. Diya pa gyud sa 1 Timoteo 2:4, God desires all men to be saved and come to the knowledge of the truth. But ang Diyos dili mamugos sa timan niya. God does not force or coerce any person to believe. It's a matter of what? It's a matter of choice. Ayaw na nakalimti nga prinsipyo. It's a matter of choice. Naras pagpili sa tao. Nasa kagawasan. He has total freedom, complete freedom to choose. Apan siya lagi ang manubag.
Ibaw ka niyan, ha? Now, so, Ephesians 1:11, naging usap, in whom also we have obtained an inheritance, being predestinated. Now, mutanar ko nimo. Kinsa man ko buton, nga ikaw matao ni kalibutan na. Kinsa man kabubuton, nga matao ka, mutong nga ka ni kalibutan na. Tubag, I know, sa inyo itubag, apan ang gustong tubag, tukmang tubag, mao kini. Ang nagbuot, kabubuton sa imong mga ginikanan nga ikaw matao ni kalibutan na. Your parents. Gusto? Now, timbag di ba nga diha? Kaya imong tubag, nibaw ko nga. Mayroong karag Diyos. Apan, follow-up question. But whose will that you be alive in this world? Kinsa man kabuton nga ikaw mabuhi ni kalibutan na. Now, iyahan na sa Diyos. Kita nimo? Kasabot ka? So, kabubuton sa mo ginikanan nga ikaw unsa mutungha mo kanang mo puyo ning kalibutan na. It was your parents' will that you be born in this world. Apan kabubuton na sa Dios nga ikaw mabuhi. Mao na nakita nimo ang diferensya. Now, election and predestination are only again for believers. Unbelievers have nothing to do with these two. Kining election o predestination. Believers had already been prepared sa tanan nga kanang gikinahanglan necessary assets. No ni gitawag sa Doctrinal portfolio of invisible assets. Okay? So, andam na ni, gitagana na ni sa Dios sa kanitong pangtanan. Aron sila makatuman, kita, ng mga makatuman kita sa plano sa Dios sa atong kinabuhi, tagsa kinabuhi. Kaya binimo, di ba, ato namaning sige o kana bat-bat nimo nga ang Kristohan, ang paagi sa Kristohan ng pagkinabuhi, the Christian way of life. Dili kasagaran nga matang sa pagkinabuhi. It is a supernatural way of life. Patingali ka makaamong niya na. Now, narabay mga requirements o mga gikinahanglan sa pagtuman nining maong Christian way of life. Unsa man? Unom ni, ato na po ning gitukbil, gihisgutan naman ang naguna nini, ang kinahanglan, imo na ning buhaton nga naandan, routine. Make it as a routine. Imo na ning naandan, adlaw-adlaw. Ang pagtuon ba sa pulong sa Dios? Routine. Unya, ang ikaduha nini, musunod nini, nga imong ipahiluna, imong imong tarungon ba? Organize your life. Imong kinabuhi. How do you organize your life? By being exposed to the Word of God and then set your life based on that. Kaya maura man itong basihan sa pagkinabuhi sa kanang Christian way of life. So akong balikon, ang unang requirement, make it as a routine. Ikaduha, kanang tarunga, organize your life. Ikatulo, true scale of values. Kinahanglan nga husto tukma bugos timos kanang imong timbangan ingnon ta scale of life. Timbangan nimo maong pulong sa Dios. Gusto? Walain. Unya ikaupat. Ang imo ng paghimog mga desisyon, making good decisions, gikan diha sa kahimtang nga naay kaligon. Making good,
right decisions from a position of strength. Now, hay man kini position of strength. Number ka, from your residential palace, royal palace, the operational divine dynasty, the protocol plan of God, the Christian, mao ni mga description sa dapit nga imong puloy-anan. Power sphere pag yun na sa Dios. Kasabot ka. Una kay upat nga requirement. Unya ikaw 5, persistency kanang imong pagkamalahutayon. Mamuntihan na binisaya. Pagkamalahutayon. Ayaw na ingnon ta lingi-lingi kini nga tong pagbuhat ni pagtuon sa pumsa adlaw-adlaw na niyoy. Una-una na rabay undang. Ang uban tingin na miyo, hala, muna undang. Grabe. Of course. Kaya nga no, kini nga itong gibuhat, igo lang tagasunod sa kabubuton sa Diyos. Ug ang Diyos is dead, paminaw, dead serious to His word. Mauna nga, you have to be persistent. Malahutayon. Maura ni paagi nga kita makakabot sa atong common goal, which is spiritual maturity. Sabtag na pagayo. So, persistence. Unya ang ikaunom, kanang perseverance. So, may binisayag perseverance. Pag kanang persevere, pag mapaningkamuton, I think that's as far as I can go sa paghubad niya. Perseverance is pagkamalaho tayo, maraman na sila, mga synonym naman na sila. Okay? So, mao ni mga requirements. Manang dili ingon-ingon, dili ni duwa-duwa kining Christian way of life. God is, akong baligon, God is dead serious to His word. Matinumanon siya, o na buot siya nga magmatinumanon puta sa iyang mga sugo. Now, di man magitang tanan, yatagan niya ng faith, inner faith, that kanang inherent faith na nasa tanang tao. Hebrews 11:1 unsa gisulti, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Kung atong hubaron gud ni Binisaya, nagpasabot ni nga ang pagtuo nga ni kanato, mao kini ang unod sa mga butang nga atong gilauman. Ang kanang evidence, so evidence Binisaya, kanang timailhan o kanang pagmatuod, I think that's the right translation. Ang pagmatuod sa mga butang nga dili makita. Mao na. Ang pagtuo mao ang unod sa mga butang nga atong gilauman ug ang pagmatuod sa mga butang nga dili nato makita. Unya, kini atong pagtuo ipunting lamang is only the target, I mean, nining mong pagtuo nga inherent, mao lamang si Ginoong Jesucristo. He is the only right, perfect target of that faith. Meaning, we put our faith on Christ to get saved. Kaya maura man ang kaluwasan mo, waman mo sab. So, kaniyan itong maura na ang kaluwasan na gaingon. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. Wala ilain. Na anarami mo maghimo kang imuha. Basta kay maura ka na giandam sa Dios. Maura ka na iyang kanang gipahiluna aron kita mahilangit. Maura na. As simple as that explanation. To get into heaven, to be saved, is faith alone, in Christ alone.
Kaya nga naman gyud. Nga naman gyud nga si Ginoong Kristo may tumong sa kaluwasan. Tungod sa gibuhat o tungod sa labihang gugma sa Dios. Sa iyang di masukod, di matugkad nga gugma niya nato nga mga katawhan. Ngayon, galing ipadalagi ng iyang bugtong anak. Aron kita maluwas. No to, pagpakita kadto sa tumang gugma sa Dios kanato. Nga kung imo ka ng balibaran, imo ka ng isalikway, di ka manumbaling din. Unsa ka dakong tamparos, dakong insulto sa Dios. Ang iyang gugma gibugtian nimo og pagsalikway. Imagine that. Mao na nga, mao na sala nga dili na mapasaylo. That is unforgivable sin, unpardonable sin of rejection of Christ. The other name for that is that's blasphemy against the Holy Spirit. Ang malang Espiritu Santo mo may magtutudlos ka matuoran. Ang sayang isulti, believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Ang sa kasimple, ang sa kayano niya ng iyang tugon o mando. Kaya di ni mo sabton, di ni mo na panumbalingon, imong isalikway, unsa kadakong unsa insulto gyud. No na sala nga di na mapasaylo. Unsa gisulti dihan sa kanang Mateo 12:31-32. Sa in English nagingon kani, wherefore I say unto you, whosoever or any kind of sin and blasphemy shall be forgiven unto men, but the blasphemy against the Holy Spirit shall not be forgiven unto men. Whosoever speaketh a word against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. Diyan mo na. Mo na. Unpardonable sin. So, mo na nga. Naranan mo. Udawat ka ba niya na? O di. Kadaghang bagang luod sa katawan karong panahon na. Wa. Di mo dawat. Kaya na, unsa. Ningduot na yun nila ang mga doktrina di sa relihiyon. Ang ilang mga napuno na ng ilang alimpatakan sa mga doktrina nga iya sa relihiyon nga. Ang mga doktrina sa relihiyon, doktrina ng Satanas. Naibaw ka ma? Dili man na iya sa Diyos. So of course, if it is not from God, it is from God's enemy. Ni Satanas, kasabot ka. O na nga, usara man ka, usara may Diyos, usara ang pagi, ngayang andam nga kita maluwas. Ang ano maghimo, mag-imo, na mawala giingon sa akong amigo nga, sinultihan ng mga Diyos kadalan na nangingon nga, unsa maning tao nga scientist man, unsa ibot pasabot, magtuuman yung iya, maggama siya iya, magbuho siya iyang kaugalingon. Na mauna, doot naman sila sa relihiyon, kay mauragin na ilang sinultihan nga, unsay akong himatan, maupoy akong pagkamatyan. Di ako muna. Na unsa man naragay, naipunto akong dadon diyan nimo. Nga ambot mo katawa ka ba niya pan, ay punto na ingon nga. Ang tao nga gipasabot makasabot unta. Ang tao makasabot gipasabot. Apan di gyud mo sabot. Unsa may imong ikasulti ng tawhana? Ang balikon. Unsay imong ikasulti, unsa may imong una-una nining tawhana? Tao nga makasabot, gipasabot, apan di gyud mo sabot. Di ba kanang tawhana estupido? Na mo na.
ipasabot na siya, pandigyan sa now, stupido. He is a product of his decision nga magstupido. Namo na. Usaray Dios, usaray kamatuoran, usaray paagi nga mahilangit ang tao. Wa na siya gibuhat pang dugang lain. Na karon, kay sibog tagamay. Human ka maluwas kung imong gigamit ka ng positibong bahin sa imong kabubuton, the positive pole of your volition sa imong free will, nga mutuo ka, mudawat ka, kang Ginoong Jesucristo nga imong manluwas. Luwas ka. Period. Ayaw liko-liko diha. Once saved, always saved. Human ka matao pag-usab, bag-o ka ng binuhat, dili ka na karaan, imong mura o imong gidiborsyo na ang imong karaan nga imong tingali ng giingon nila uyabo kung sana diha imong inigugma ang imong old signature, okay mo na karaan imong hinigugma, imong gidiborsyohan o ang imo karong bag-ong bana, okay, si Ginoong Jesucristo na. Kasambot ka? Mao ni kaamgid. So si Ginoong Jesucristo na. Ang imong boss, imong kanang partner, labaw pas partner, imo nang Diyos, imo nang kanang nadugtong, nahiusa ka na niya. So karon, luwas ka naman, ibaw naman kang unsay, may tabo ni mo ini kaluwas, na imo ka ng bag-ong binuhat, born again, you are saved, your name is written in the Lamb's Book of Life, gisilyuhan ka na, gitimbrihan ka ng Espiritu Santo, sa pa, isuluban na ka sa pagkamataro sa Diyos, all of those, okay? We don't need to repeat all those. Mao na nahitabo nimo sa imong pagdawat sa kaluwasan. Karon, uman ka maluwas, naa na ka sa ikaduhang bahin. Kay tulo man gud ni kahugna sa plano sa kaluwasan. Ang una, salvation. Ikaduha, believer in time. Karon nga magtotoo ka na, in time ka nga believer. Ini ka man sa mong kinabuhi ning kalibutan na, kuhaon ka sa Dios, either physical death or the rapture, whichever comes first. Then, doon na ka sa eternidad. You are a believer in eternity. Kasabot ka? So, karon, anita si ikaduhang bahin sa o hugna sa plano sa Dios. Believer in time. Ang tugon o mando sa Dios kanato mga magtutuo. 2 Peter 3:18 unsay gingon. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Na, mo na. Patunon adlaw-adlaw. Na. So, mo nang Episo 1:4-5 tong gingon di padugay nga having predestined us, He chose us before the foundation of the world. Anto ni padayon ugma. Ayo sa ipang sunod, sumpay nini. Magampot ta, Amahan namong Diyos. Salamat ni among Bible study through the YouTube. Ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kini o Diyos, hagita kami. Inawag nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi o Diyos kay among tumanon ang imong sugo, imong mando, imong tuyo, imong kabuton alang sa pagpadayon sa among kinabuhing Kristohanon sa pag hatag kanimong himaya o Diyos. We love you, we adore you, we worship you, we praise you, we honor you, we respect you, and we glorify you. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.